May kami guys. Sana ko? Umihalin guys. Ihan man, hurot man gyud nang kuan bakbak anang katunggan ko. Hawa bayran Go. sa kalakihan eh. Go. Oh, Bak-bak ka ba itong bakbak naman gyud guys, ilang tirhan. Kung may isda, bakbak na pud. Nadia. Gossip niyo nagtarong dong. Balikan bukan ito, tindangan lain. Ubot kini 100 views dong. Musulay jud ko kaon na ng bakbak dong. Paano tayo? Oy. Aring. Kuwasa ko, baso ko. Oy. Ay, limpyo na. Limpyo na. Oh. Lamig kini pagkalutua ba kay gikuan pa ba no? Ila pa mang tunuan. Alang-alang mo na nyo, friend. Tunuan nila guys, tunuan. Oh, lapawan sa kuno nila una guys. Tulaon ka na to nino. Tulaon? Di ay. Balo ninyo. Kamuro po yung mga on. Anang ka ba na mag-vlog-vlog kay pang tulaon ra. Once mo. Mura naging siyang manok o kung ano. Uno? Puyo ba yun? Marinit din. Tuyog suka. Na, hinay na. Gamay sili. Kararang labuyo. Ayaw na. Ano mo muna nga may. Uy, Madungan naman yapon. ang idong. Orang mo yapon ng siltaha guro. Hapon, pagkakasagin, buhangin na po. Hala, guwapa na kayo siya oh. Buyag. Ayun, iluno din ang tuno. Ah, pamalhon sa. Lunod ato no. Ay ana di ay guwapo gid ay siya buyag no. Pure tuno jud ni siya ding wala ay gutangi og kuan. Ah, siya pa ituson na siya. Pamalhon. Ah, paituson na pod. Paituson pa siya para munamnam. Ganito. Ready na sila, mga on. Fred! Hinay, Fredo. Lami, Fred! Okay guys, our ulam for today is pa sa manok nga piso. Ay, lami kini siya. Lami. Oh, hinay ka, unong gid si Wina oh. Mura lagi siya kuanday? Ano siya karne? Mura manok. Pero dalay ko lamoy.